Sir. Ang question na ba, asa man ka nakakitag doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nga kanang amahan, nga matuod nga Diyos, nagrepresenta sa tulo ka persona sa Diyos? Wala ko yung nakapit. O, sa'yo, yung pangutana. Dili man naman. Sayap imong pangutana. Ang imong pangutana gaya na simple kayo eh. Ang imong pangutana, kinibang amahan, matuod ba nga Diyos, mo ba na ito ka persona? Oh. Mo man imong pangutana. Yes or no? So mali. Mali ang question. Ganun mo tabal man ka ng mali ang question. Ngano mali man? Mali. Nga naman, kaya ang doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, si Kristo, ang amahan ug ang Espiritu Santo, mo nang tulo ka persona sa usa ka Dios. Tulo ka persona siya. Dili na siya mo. Mo gaya na ang Dios, amahan ug Espiritu Santo. Asa may Diyos nila na? Aman ang santo. Amahan, anak ug Espiritu Santo, mo nang Dios. Kanang tulo. Dili tulo. Oh, tanaw. Usa ra ka Dios, tulo ka persona. Oh, na. Diya pa. Ha, tulo. Yung hindi Oh. pala na. Diloy. Tinood yun. Diloy. Tinood na. Ang doktrina sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, usa ka Dios, tulo ka personas. Kinsa nang tulo ka Diyos? Ay, isa ka Diyos. Nanay tulo. Amahan, anak ug Espiritu Santo. Pila na? Tulo ka persona, usa ka Dios. Dili, wala ka sa persona. Ah! Sa Diyos. Mauni doktrina sa Iglesia Katolika. Isa. Ngayon, ipamugos man nimo ang imong argumento nga di may pagtuo sa Iglesia Katolika. No! Dili na clarification. It is a deception. Deception man na. Lima ang tagtawag ini ang usa ka persona. Matuog na tulo ka persona. Deception na eh. Kinsa man din yung Deception. Diyos God nga na tulo ka persona. Kinsa ito Diyos nga na tulo ka persona. Amahan, anak ug Espiritu Santo. Okay, man yung Diyos. Oh, mo na. Oh. Ang amahan is anak santo, isa ka Diyos na brad. Tulo ka personas. Tanawa. Ang amahan, anak ug Espiritu Santo, tulo ka persona sa Dios. Sakpa di man Diyos. Dili. Mao ba ng Diyos ninyo? Di, ang Dios na ginamo, tulo ka persona. Ang utana nga gusto. Oh, again ha, ang Diyos na mo, tulo ka persona. Wa ko ni ingon nga ang amahan nga Diyos ay tulo ka persona. Tepa. Ang Diyos ninyo, tulo ka persona? Yes. Akala ko. Yes. Doktrina ninyo, ang Diyos niyo isa. Yan. Nga na tulo ka Sa persona. kwe declaration. Paminaw. May doktrina mo. Ang mga doktrina mo kaya mong ipangutana. Ang among doktrina na ay usa ka Diyos, tulo ka personas. Kinsa na tulo ka personas? Ang amahan, ang anak, ug ang Espiritu Santo. Isa nang Mo na tulo ka personas. Kisa na isa ka Diyos. Amahan, anak, ug Espiritu Santo. O ba yung doktrina ninyo? O ba na doktrina mo? Sige. Utana ko. Sige, mo na. Kada bang aman anak santo mo na isa ka Diyos ninyo? Mo na. Una na tulo ka persona. Ang usa ka Diyos na tulo ka persona. Kinsa ilang persona na? Dili. Wala persona din na. Ang tulo ka persona mo na ang amahan, ang Espiritu Santo. Kami nasakpan nga naman kay imo ang gitawag og labu-labuhon ang mga terminong gitubag. Mali. Deceptive question. Inilad. Patay may mo. Wag kay mahimo kay di ka takwan. Dili man clarification. Deception na. Sige, dire. Ang clarification ngano maone, ngano unsa. Mo ni clarification. Ang imo deception man na ngano magdibutangan imong pagtulunan ang Iglesia Katolika nga dili iya pagtulunan. Wala mo ko nagbutang ng utang na man ko. Conclusive ang question. Ay, pastilan. Ang imong question conclusive. Yes or no. Kanya asa ba nakita clarification ng yes or no? Maunahin ako utang ba? Asa ka nakakita og tawag ining question nga yes or no ang tubang clarification? Ako pa utanay nga ni. Deception lagi na imong pangutana. Pero again, karon. Tanan ako. Asa pud nimo nakuha sa tudlo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga ang amahan nga matuod nga Dios na tulo ka persona. Wala ko magtutudo na. So saan lagi mo to? Ay imong pangutana. Nang utan ako. Nood ka mo to kasi. Dito bag nakagangina pa, no? Dito bag nakagangina pa. No. Pero i-insist mo ang imong kaugalingong sayop. Dili ko nagisod ng yes. Hindi ko utan na. Okay na dito bag kagangina pa. Mauna saan? Na ang usa ka Dios tulo ka persona. Lain na po ng isyu kana bang amahan nga usa ka Dios na tulo ka persona. Lain na po na. Deceptive question. Sa tinyo kaya. So din kaya. Deceptive gani. Nula na. Deceptive gani. Nod nga pa utan na. Kanabang Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official,
RJ San Jose Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.